Taliwa sa nagpadayong investigasyon sa flood control project sa gobyerno. Ubay-ubay ang mga kadaguang mga dagkong kalambuan nga nahitabo sa Kongreso kagahapon. Straight to the point. Labihan ka shocking mga panghitabo kagahapon mga sukid tigpaminaw. Og mamonitor ta mahigalas mga balita dito sa both houses of Congress, sa Senate o sa House Megala of Representatives. Purbidang grabiha gyud, no? Una, sa investigasyon maygala sa Senate Blue Ribbon Committee nga gipanguluhan maygala ni Senador Rodante Marcolita. Gikanta na sa magtiayong Sara o Curly Diskaya kung kinsa ang mga kongresista o ubang mga opisyal sa gobyerno ang ilang giakusahan nga nakadawat og kickbacks gikan sa mga flood control projects nga ilang nakuha. Straight to the point. Ato ning hatagag pagtagad mga kaigsunan ha. Sa atong puman-uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Dunay mga nagbagulbol uban nga kadtong gisaysay sa mga diskaya di pagikunututan. Imong kuhaon as face value to mahigalang ilang gisaysay, dunay kamatuoran adto. Pero wa pa itugan ang tanan. Straight to the point. Duna pa'y mga politiko matud pang wa pa matugaan. Ayay, kinsa man kani mga politiko ha. Magiuna to mahigala tong mga didto napita mahigalas kauluhan ug uban pang mga lugar. Ato ni hatagag pagtagad rubon tagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nya subayon na to mga areas nga naay project ning mga diskaya. Kay malagmit mga higala do nagi mga magic dito napita. Ato na ni agi katakanta mga ato ni agi katakatawa mga kaigalaan. No, gahapon ang bana mahigala ni si Sara Diskaya kasi Curly Diskaya pinagis magbasa siyang affidavit dito na ni kanta na mga higala sa mga nalambigit sa korupsyon. Straight to the point. Pero nagbagulbol pa mahigala si Pasig City Mayor Vico Soto Indekin. Matod pa ha, mura to ilang tunada mahigala nga gusto mahimong state witness. Unya pinagamay pa hinuon ang ilang kita Indekin. Muraga mabutang mahigala nga sila mo ilis nga sadaan kunuhay. Ato ni tagag pagtagad ron katos la dako sa gitog sa. Pero mas mayo mahigala nga mo tugan po sa tanan. Puslan man no. Damay-damay na ni kasamang kay tan-aw ni amag mga priso nga sila ra. Sama atong Janet Lim na pulis mahigala nga pag-abot dito sa kanana ang kinawatay pa mga higala muraga fiesta. Unya sa pagkapriso na si Janet Lim na pulis ang napriso hantod ron. Diha na ang laay. Makaingon mo sa nga, diha ra ang laay. Panahon siguro sa mga diskaya, muratag nagfista ani panahon sa kalipay, unsa ba ganin ni atong paraga, ba? Kinalan magsinaaray ta nga sa kasakit ug sa kalipay. Na nagfista sa panahon sa kalipay unya karon, pasagdan lang ninyo mga diskaya sa panahon sa kaguol, Unang moingon mahigala nga puslan man, ha? Kada ni pagtagad rumuntaga mga kaigsunan, lakip sa nanganlan mga kaigalaan sa mga diskaya. Lakip sa nanganlan mga sukit di paminaw. Kinini ang dito gyud na ang medyo lisod yung litokon. Misod yung litokon mga higala sa mga nag-imbisigar nalitok gyud gahapon. Angan mahigala ni Saldico o ingon man ang ngalan ni House Speaker Martin Romualdez. Straight to the point. Kada nagpagtagad rumuntaga mahigala og ubay-ubay pa mga congressmen, mga official sa DPWH og apil na ang kanhi Presidential Assistant for the Visayas nga si Terence Calatrava. Straight to the point. Apil pod nga na mention mga sukit tig paminaw. Kanta nagpagtagad mga kaigalaan sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mahigala didto sab sa Senado porbida. Gikudita sab nila mahigala si Senate President Chis Escudero. Gikudita sab nila mahigala 15 ka mga senador nga mi back up mahigala ngadto ni bag-o karon nga Senate President Tito Soto. Straight to the point. So gipulihan sa Senator Chis Escudero, gipulihan sa Maygalas Jinggoy Estrada isip pa Senate Pro Tempore. Gipulihan sa Maygala si Joel Villanueva isip Majority Leader. Straight to the point. So ang bag-o karon mahigala mga official sa Senate karon mga kaigalaan si
Senador Tito Soto nga maoy Senate President, Senador Ping Lacson mo'y pro tempore mga higala, o si Senador Mig Subiri usab mao mga higala karon ang bagong majority leader. Straight to the point. At pagtagad do butaga. Unsa may mga implications ani karon kining change sa leadership sa Senado. Lakip matud pa mahigala nga pulihan indakin ang mga importanteng komitiba. Usa sa mga gamhanang komitiba ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Nga gida karon ni Senador Rodante Marcoleta. Straight to the point. Unang migawas mahigala ang pagpuli sa ngan ni Senador Risa Hontiveros, pero maingon si Soto dayken nga ang ilang ipuli si Senador Ping Lacson, ha? Straight to the point. At pagtagad mga kaigsunan, no? Kini ang si Marcolita mahigala og atong evaluate nga pagda sa Senate Blue Ribbon Committee maayo. Nga pagkada og ngani ang investigasyon mahigala ato na nakaarangkada na og unya ang mga diskaya na kakanta na. Atong tan-awon sa to pa ang sunod nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman, medyo dako-dako mga higala og chinilas nga iyang isulot, ha? Aron mga higala nga atong panghinaot lang nga kini ang di naman malikayan kung mao gusto mga kaigalaan nga pulihan si Marcolita. Pero si Marcolita nakapakita sad og labok gyud dito mahigala sa Senado ug pulihan siya. Ang mupuli niya pananglitan kini Ping Lacson atong tan-awon og unsa mahigala sa performance. Tan-awon ako okay naman sad. Sayo pa sad kay mahukom ta karon mahigala. I hope man kahigalaan nga klaro gining kang Ping pod nga pag-imbestigar diha. Way pabor-pabor mahigala ang investigasyon. Nasugda naman Marcolita, nakakanta naman mga kahigalaan. Nakakanta na si Diskaya. Atong kumustahon unya. Hinaoton ta mahigala nga mapadayon ni. Kung kinsa man ang sunod nga Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Straight to the point. At pagtagad lumutagas sa patnuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Hinaoton ta nga dunay klarong direksyon ang Senado mahigala. Hinaoton ta nga di mulikoy kay katong direksyon mahigala ang Senador Rodante Marcolita, sakto na ba ito iyang direksyon? O ginaoton ta ang mupuli, dili mo likoy ang direksyon. Ato pa hinaot nga padayon gyapon sa sakto mahigala nga direksyon. Straight to the At point. pagtagad lumutagas sa tumuman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa Pikas Bahin, Gobernador Gwen Garcia kanhi Gobernador sa Sugbo nang himakak nga duna kini personal nga relasyon tali sa kontraktor nga mga diskaya og tag-iya sa QM Builders nga gilambigit sa korupsyon sa flood control project sa gobyerno. Straight to the Sa may point. ang gisulti dili sila kaila ni QM o dili sila kaila ni diskaya. Kada nagpagtagad lubuntaga mahigala kini nga pag-award ni Gwen Garcia ngadto sa mga diskaya nga iyang gipirmahan kini mahigalang pag-award og kanang musod ka og bidding sa Kapitolyo o bisan asa nga LGU, ha? Dili ka basta-basta makasuda dai wa kay kaila indakin oy. Mo ingon nagmudaog na gani kag bidding diha mga kaigalaan nga mo kantidad na mga 150 million pataas. Naginutol magay nang wiwi og popo, ha? Kana na ba mahigala 150 million? Unya imong i-award na sa wa gyud kuno makaila si Gwen. Ato lang agi katawa ro butaga. Arita mahigala sa investigasyon nga gihimo sa Senate Blue Ribbon Committee. Kaniha nasugda na ni Marcolita mahigala sakto ang iyang direksyon. Og karon pulihan mahigala si Marcolita hinaot unta nga ang direksyon mahigala mapadayon sa sakto. Ato ni tagag pagtagad mahigala kining maong hisgutanan. Kay kagahapon ni kanta na mahigala ang mga diskaya atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ato nga tagag pagtagad mga kaigalaan mo na nga pag change of leadership sa Senate doon na po pasingit nga speech mahigala sab si kanhi Senate President Chis Escudero labot ani. Ato ni tagag pagtagad mahigala og hinaot nga klaro-klaro niha nga doon na change of leadership atong panidan. Akong i-evaluate with all due fairness. Dili ko gusto mo hukom lang sa karon pa lang. Although doon na mahigalay mga analysis ana, pero sige lang. At taga-gigayon mga sukitig paminaw. No, ang ato pahinaot nga masakto ang direksyon. Kay lisod kay mulikoy mahigala ang direksyon ani. Kini naman gihimo ni Marcolita na sakto na ba nga direksyon? Og ila na sumpayon lang, ila sumpayan ngadto sa unahan. Kay kini naman na napatugan na mahigala ang mga diskaya, og murag ang uban mahigala gikulbaan gani nga og si Marcolita mahigala may magpadayon sa Senate Blue Ribbon Committee may santuhon gud. Nganong way santuhon ni Marcolita kay
Bago pa mong kuning senador day. Bago pang senador so pay kon ba? Ha? Kinini ang kumbati pagid kayo mga sukid tigpaminaw. So delikado bisikin sila maligsan ani. Ha? Di pa pariha ka ng mga suito na kayo nga mulihay-lihay ng uban o di makaligi. Ito niyagi katawa-katawa kasi markulitan, ligsan mga ligsan. Ha? So gahapon napatugan gyud mahigala si Diskaya atol mga kaigalaan sa Senate Blue Ribbon Committee ni basa ni sa ilang joint affidavit ni tunga kagahapon ang magtiayong Diskaya, si Zara Diskaya o si Curly Diskaya, Pacifico Curly Diskaya. Pacifico may ngan ano niya tinuod ngan inday keno. Unya ang iyang angga Curly, ha? Basta dato gani Curly kay og na pobre pa ni si Iko gyud ni. Si Iko Diskaya. O di gani si Ikoy, ha? O di gani si Pikoy. Atong agi katawa mga sukid tigpaminaw atong tagagpagtagad ning pagbasa na sa affidavit, no? Unya dayon ang interpolation dayon mga sukid tigpaminaw. Straight to the Now point. atong balikan mahigala kining pamilyang Diskaya nga kagahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee. Dito na gyud, nisulti na gyud mga higala, pinagi sa ilang pinanumpaan nga mga pamahayag, pinagi sa ilang joint affidavit. Joint affidavit sa magtiayon nga si Pacifico Curly Diskaya o si Zara Rowena Diskaya. Ato ni paminawon mahigala ning pagbasa sa affidavit una, usa pa mahigala nga to sa question and answer portion. Okay, sige, apply ko no Adong. For us, your sworn statement. Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay Senator Dante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, joint statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So kami si Pacifico F. Diskaya II and si Zara Rowena Diskaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number one, noon 2003, kaming mag-asawa ay tinayun ang kumpanya na pinangalan namin St. Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa DTI, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng gobyerno. Number 4, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number 5, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay makakakuha kami ng proyekto. Number 6, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa DPWH para i-report ang nangyari, pero hindi nila ito pinansin. Kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gawin ng tama ang negosyo, kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap
para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang St. Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Interjection, Mr. Chair. What is the interjection? Salamat, Mr. Chair. Kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina Mr. and Ms. Diskaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Oh yes, Salamat we'll make po, sure Mr. that they Chair. will be here for your questioning. Okay, freeze. Freeze sa kamay dong. So, kining dapita mahigala, mura og kabantay mo kagahapon sa Senate Blue Ribbon Committee in Daken. Kung nakabantay ka, kaning nga hearing ni Kuan Murag, nagulusulhos sa mga senador. Doon na day kaukos nga gihimo sa day dito sa taas mga sukit tigpaminaw nga magkudita sila dito sa Senado. Ato na ni agi katawa mga higala. Samtang na ninuod si Marcolita diri may galag imbisigar, doon na mga plano dito, ha? So nagkaukos tong uban mga sukit tigpaminaw kay ilan ang giplanuhan nga ilang pulihan si Cheese Escudero. Okay, so mo nga hitabo Now, ang una di ay gyud nga construction company nila Indekin, pare-pareha man sa QM no, nasugod 2003. No? Umamao sila. Unya kinini ang St. Gerard Construction mao gyud ni ang una. Mao ba ni nakada sa kontrata diri sa Alegria o sa Malabuyok. Unya kini St. Gerard na ba nasuspenso ni panahon mahigala sa pagka-presidente ni Presidente Rodrigo Duterte. Nasuspenso ni kaduhan ni masuspenso ang St. Gerard mo na natingala ko nga nganong maumay gi-awardan po ni former Governor Gwen Garcia nga nasuspendido man ganin naagi man ni og pagka-blacklisted. No, makatingala ba lang, no? Ato nga pangutana ba lang? Makaingo man tag ngano ba, sa tanang contractors mahigala ni abot man day nig St. Gerard kinini ang St. Gerard nga nabag Santos. Alpha and Omega, kanang mga nana ba? Mga ngadong mga Santos, nangabot man dahil sa Liluan, nangabot sa Alegria, nangabot sa Malabuyok. Sa uslob sa hindi, kini abot sa diay yun. Kini Alpha and Omega. Kung atong tanawon may galang argument of cause and effect, di magina mo abot, o mag-cause o effect. Nga nung abot yun ang mga kontraktura din kung mga higala, mga hinungdan, ana. Pero sa di pa tamo ato sa lokal, ato sa tiwason sa ning nasyonal. Kay mo man mga panghitabo mga higala sa Senate. Unahon to sa ni mga higala, no? So mo kini ang pagbasa na ni si Sara Diskaya sa ilang joint affidavit, no? So hiniusang pinanumpaang pamahayag sa iyang bana. So si Sara may mobasas katunga, ang iyang bana sa mobasas katunga. Si Pacifico Diskaya. Atong padayonon mahigala kining maong pagbasa mahigala sa pinanumpaan nga pamahayag. Yes, go ahead, Danims. Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin nila niya so we can para himay na namin yung kanyang sworn affidavit. We'll make sure that all the members will be given a copy, but the chairman is asking them to read it before us for the record. In order to save time, Mr. President, because we've been here since 9 o'clock. We already spent 2 hours, and not even one of the senators have asked questions addressed to the resource persons present. I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon. Ngunit nung nagsimula ang makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo na mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito.
Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala nila na matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng DPWH na hawak na mga mambabatas na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban. Okay, freeze. Okay. So, kini mahigala, freeze, dili pa tamo rin ni Curly, ha? Nining maong pamahayag ni Diskaya, mo na itong giingon, basit og ang sacrificial lamb ini kanay mga district engineers, angay lang pod. Kaya nakakwarta mga sila. Kini mga contractors. Pero karon niya ni gawas na hinahinay nga kining mambabatas. Because kinsa man, kining corruption mahigala, kinsa may unang-una yun kung atong tanawon ang cost. Dito na sa insertion sa budget. Kining 2025 nga budget mahigala, kinsa may responsible sa pag-insert ani. Kato sa saldi ko. O, ipatawag nila mga higala tong small committee. Kay katong nag-insert mahigala sa mga budgets, diha man mga higala ang problema ron. So man kong ingon, og ato mga higalang ma-pin down ang mga district engineers, okay lang. Kay total, dawat sila kanang mga contractors, pero ang mga dagko, mga kagalaan, ay kung ina, basin niya hinoon og magkataw-katawa lang ito mga higalang mga dagkong buaya, ang gagmay ray madakpan. Basin og katulad mga higalang ang how ray madakpan kay, di gani katuntiki ray madakpan. Ang buaya di, mauro ba na sa mga pamilya ha? O atong tanawon mahigala sa zoology. Mga reptiles man na. Tanawa ko ng purma ng buaya o kanang purma mahigala ng how. Mauro na sa purma ha, basi nagkadakop mahigala o katong hawra. Kaila ba kag hawra? Kanang how ba nga kwan? Kanang mga toko, mga tiki mo na. Mga kwan na sila mahigala, mga reptiles na sila. Unya ang buaya mahigala kidadakan dili madakpa. Lagi tala ni katawa mga sugid tigpaminaw. Sige, proceed kasama ang names. Karan, kahit labag sa aming kalooban. Magandang umaga po, Mr. Chair at kagalanggan na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee. Ang bana. Kay Senator Rodante Marcoleta. Diretso na. Number 15. Sorry po. 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWs ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitayde of Quezon City, Nicanor Nicky Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnoel of Anwaray Party List,
Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynan Arrogancia of Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Zamboanga, Sibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtakbo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC at sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldico. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldico. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. Okay, fresh dong. Ato tiwason niya to taon ha. Ayay na appeal man sik ngano unsa man ni si Kuanday Calatrava ngano sikat man kay ni. Unsa ni kami nakailan niya day? Si Terence Calatrava. Maun ni mahigala ang former Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, UPAV. Ang asawa ni ining Terence Calatrava maoy igsuon sa asawa ni Martin. Mao ba Martin Romualdez? Ang asawa ni Terence igsuon sa asawa ni Martin sa kuan. Ang mga taga konsolasyon, tagaliluan din eh. Ang surtihon sa tagaliluan din, no? Good morning atong Terence Calatrava ha, kay medyo daghamay na kaila nimo Terence. Pag ingon nga na-mention ang nga ni Terence Calatrava ko kaila ni. Doon ay nag-ingon nga suod ko nun isla ni kuan Martin Romualdez. Amigo mo sa kuno ni sa anak atong kuan former kuan dire naglingkod sa Kapitol. Ako kaila ning Terence Calatrava daghan nag-chat nako Terence Calatrava bay na apil. Okay sa man Terence Calatrava. Sos ang UPAV day Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Nya suod ko ni adtong kuan diri sa kanini diri sa may Kapitol. Ato naglingkod sa una. Ato ni tagag pagtagad mahigala. Pero igsuon di ay ni ang iyang asawa igsuon sa asawa Martin Romualdez. Mao di ay. So kay mo naman tigmotor-motor man kuno day. Motor-motor man sa man niya mga kalihukan sikat man. Pero ako kuanan niya. Muna nangutan ako kinsa man ni si Terence Calatrava. Medyo sikat-sikat siya. Daghan ay nag-chat ako. Labay na apil si Terence Calatrava. Mao ba? Sige atong tiwason nigba kuan ning affidavit ni Curly. Unya taod lang mga sukin tigpaminaw.
Oo, nya totoo. Sa man mo na ang kwan? Sa man day? Aha. Okay. So, nya na totoo lang ato pagtagad mahigala daghan ang mga info na to aning kuan na mga info nga to nakuha mga sukid paminaw. Ato ni hisgutan kini sa panghitabo sa Senate Blue Ribbon Committee. Nya naabot sa dito mahigala sa kini ang sa Senado nga dunay mga panghitabo kagahapon porbida grabiha paspasas mga panghitabo tungod mga higala ining flood control. Naagi mga anods bahay ni kadugayan. Gagi tala ni kito katawa mahigala. Straight to the point. Okay, arita mahigala sa ato mga isgutanan. Dili pa tayo padayon kay ni anang mga buaya ron manggawas na ni mga higala. Ang pamilya mga kaigalaan sa reptiles o reptiles, ato na iklaro niya reptiles mga higala usahay sapid tag ginagmay, usahay murag maanad lang sa tag reptiles. Reptiles kana sila nga family, lahi po na sa amphibians, kanang lahi po sa birds, no? Kana mga vertebrate man na mga kaigalaan o kato hinumduman tong sa atong zoology, kining mammals lahi po na kini mahigalang sa reptiles, kini ni ang nay mga gagmay na mga dagko sa pagkakaroon ang nadakpan mahigala ang nadakpan wa pa madakpi ang sa pagkakaroon doon na entrap doon na mahigalay na contempt ang gipanghinganlan ron kadto pang mga ibid o mga hao wa pa mga higala ang mga buaya nanganlan na gahapon ang buaya Ato ni pagtagad mahigala pero dili para sa tasto mga hisgutanan sa dugang mga sukid ti paminaw Kini nga portion nato gato mahigala sa super fiber Ang regular nga pag-inom sa super fiber makatabang paglimpyo sa atong tinai o kolon. Kini aron malikayan nga magpundo ang mga hugaw nga moy makaingon ani mga colon polyps o nay motubo sod sa atong tinai o ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kahaang labing seryoso masakit o colon cancer. Ang super fiber mo flush out sa natigom nga hugaw sa atong kolon. Labing maayo nga imnon kini sa buntag or bakaha sa gabi. Sa upat ngadto sa 8 oras lang human sa pag-inom sa super fiber mapagawas ang tanang hugaw sa atong tinai. Mao makahatag din kini og kahupay sa kolon, tiyan o sa lawas. Ang super fiber mao number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kana sa mga doktor. Ang paagis pag-inom sa super fiber magkuha kay usa ka sachet, isagol nimo sa usa ka basong tubig, imo kanang kutawon og mayo, i-shake og mayo ug unya imong imnon. Mas epektibo pa gyud kung imong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Now, arita mahigala kay kining mga reptiles ngilngig ni. Kay kining reptiles mahigala makapuyo kini makaigalaan sa makapuyo kini sa kamad-an, mabuhi sa kamad-an, mabuhi sa tubig. Mao nay usas mga characteristics anang reptiles. Kanang amphibians mausad. Mabuhi kanang mga baki, mga amphibians maday. Mabuhi sa tubig, mabuhi pod sa kamad-an. Mas gabi-gabi ni mga reptiles kay mabuhi sa tubig sama ng buaya, unya mo gukuron ka bisan nakas kamadaan kay magukod ka. Mao na nga kini mga higalang buaya mabuhi sa Kongreso, mabuhi sa Senado. Mabuhi mga nanis Kapitolyo. Ato na isgutan ng taon mga kaigsunan. Straight to the point. Now atong pagtagad mahigala kintong dugang mga hisgutanan karon mga kaigalaan. Balikan nato si Curly Diskaya una, no, katong ni basa mahigala sa iyang affidavit o gaon sa mga kinsa ni iyang mga gipanghinganlan na kamo nakadungog naman mo mahigala kagahapon but ato lang ning ibalik for emphasis og sa atong dugang nga mga analysis. Og inguman ang mga panghitabo dito sa Senate unsa may mahimong implications ani, no? So si Senate President Chis Escudero gipulihan siya. O ang bagong Senate President karon si Tito Soto na. Unsa man kay direksyon sa Senado under the leadership of Tito Soto. Mo nay dakong pangutana. Ikaduha, ang pro tempore mga higala nga Senator Jinggoy Estrada gipulihan siya ni Senator Ping Lacson. Ikatulo, ang Senate Majority Leader gipulihan siya nga Mos Joel Villanueva ni kini ang matawag nato mahigala nga Meg Subiri.
kinsa may mahimong Senate Minority Leader. Ato ni tagag pagtagad, but before ana, ato sa i-check mahigala, ato sang ipadayon ang pagbasa ni Curly Diskaya sa affidavit niya mga sukid tigpaminaw, joint affidavit sa iyang asawa. Okay, names? Ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogram funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madroña of Romblon, Kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng buting Chairman Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Diskaya, nagsasalaysay. Okay, freeze ha. Now, unsa may mahitabo ini? Ang ilang gipangayo nga proteksyon gikan sa Senate Blue Ribbon Committee kay ilang giyaw-yaw ni tanan, mga higala. But dunay nakasulti na to nga wa pa itugan ang tanan gyud ni ining maong mag-asawang Diskaya. So unsa may mahitabo ani? With the leadership of Marcolita, karon pulihan sang Ping Lacson, unsa may mahitabo sa Senate Blue Ribbon Committee? Ipadayon ba ni Senator Ping Lacson kini nasugdan ni Marcolita nga nakabuylo na, nakarangkada na ang investigation? Straight to the point. Unsa may mahitabuon niya inig-lead ni Ping Lacson? Dili pa ko muhukom dayon sa pagkakaron. In fairness, may galang Ping Lacson ato sa panidan. Kay si Ping Lacson do naman po siya mga expose. In fact, mga higala katong district engineer nga dito sa casino, si Ping Lacson masan mo nag-expose ato. So, tanaw na to asa padong ang investigation ha. O mahibaw-an na to na unya kung unsay sunod nga mahitabo because kini mga Diskaya nangayo og protection sa Senate Blue Ribbon Committee under the leadership of Senator Rodante Marcolita. Og unya nangayog protection gikan ni BBM. Na-mention naman ni dagko man mga higalang mga tao ang na-mention ani. Kini mga higala karong kuan. Limang kasi Saldico na-mention na, si Martin Romualdez na-mention na. Mo man ang lisod kayo may galang i-mention. Pero karon na-mention na unsa may sunod nga implications. Mo na nga uban mo ingon dako-dako nag-accomplishment sa Marcolita sa iyang
Senate Blue Ribbon Committee karon gipulihan siya. So ang ato, ako, with all due fairness, dili ko mahimong conclusion as of this time, dili na to hukman usa lang. Ang ako tan-aw na to mahigala, ma-evaluate pa na to ni kung ang direksyon ni Lacson ipadayon ang investigation Marcolita, seryoso sila. Pero itipas ganini, medyo makaingon taayay, murag lahi ang tumong ining kalakiha. Straight to the point. Ha? Muna nga doon na po mahigala witik si Chis Escudero gahapon. Atol sa iyang speech mga sukit tig paminaw. Ito analisa ron ha. Doon ay witik nga istorya si Chis. Atol sa iyang speech day. Bantayanan to nga witik nga istorya. Inadto lang to mahigala pero doon na to'y pasabog mga kaigalan. Ha? Kaya doon na may accomplishment ang Senate. Unsay sunod nga mahitabo ni ini mga sukit tig paminaw. Unya, kadto kabantay ka. Ako kabantay ko dahil muna magmingaw ang mga senators dito sa ubos. Ya ingon gani sa isa nga moadto sa ko Your Honor sa kasa kustaa sana. Nagkaukos na da itong uban. Nagsabot-sabot na nga ato ng ikudita si Senate President Chis Escudero. Straight to the point. Di naman ko si Chis Escudero mga kaigalan. At least ang Senate, mo nagiingon, na-mention si Chis Escudero, tangtang siya as Senate President. Na-mention mahigala si Speaker Romualdez, tangtang ba? Mo na dakong question. Straight to the point. Ah? So ang leadership sa House, lahi sa Senate. Ang Senate mahigala, butanta lang, with all due fairness nila, nga concern kayo sila sa ilang credibility. Nga ilang i-preserve ang ilang credibility. Considering nga si Chis Escudero ang iyang nga na-mention manggod. Nga doon na manghigalay kontraktor o gyapon giangkon. Nga naka-donate to niyang maong kontraktor indekin. Ang kalainan kay kinini ang kontraktor gipangutana mahigala ingon sang naka-donate sa 30 million campaign funds parang Chis Escudero. Si Chis po ni angkon na kaya mo kuno amigo to day. Yan ingon ang kontraktor nga di ba ito kuan jud sa kumpanya dito Spikas bulsa gikuha. Malagmit nga mga senador, tan-aw nila medyo maalanganin ang atong credibility sa Senate. So atong pulihan ang Senate President. Okay, so napulihan ang implication ani pagpuli sa Senate President, pulihan po ang Senate Pro Tempore. Ipulihan po ang Majority Leader o ang Senate Blue Ribbon Committee mo man ang mga importanteng komitiba o uban pa mga komitiba dahil unsa may sunod nga implications, unsa may direction sa Senate under the leadership of Tito Soto, under sa leadership ni Ping Lacson, unsa may mahitabo sa Senate Blue Ribbon Committee. Atong ma-evaluate na kung unsa mahigala, padayon ba ang nasugdan na ni Marcolita or mutipa sila sa gisugdan ni Marcolita. Tanawon na, kay doon na rabay daghan mahigala nga kwan. Tanawon nun yun na ha, natay dugang analysis ang napita mga sukit ng paminaw. Kay kang Marcolita nag-focus sa dako kaayo mga higala nga problema from 2022 to 2025. Diha ang mga diskaya nakakuha og 31 billion. Ang grabe nga flood control anomaly diha sa 2022 to 2025. Ang gusto nila ilang iatras diha sa 2016. So tanaw na to okay na. Atras para maklaro, pero tanaw na to kung kinsay target. Kay basin og ang ma-focus sa 2016 to 2022 day. Oh. So, mabutang mga higala nga ang target lahi na. Tanaw na, sa target, si Duterte may target o si BBM. Oh, ang ato ini, di tamo kung ano bisa kisay target, basta kisay, ang importante na maigo. O kinsay, klaro nga tao nga ngayang maigo-igoon yun. Ligsan mahigala kisay ngayang maligsan. Kay basin mag-ipinyis-pinyis ron. O na dakong question. Di ba ni ipinyis-pinyis mahigala ay ayaw nagligis diya, tipas ng taspikas, kay makaligis ta, ang taspikas, ana. So ato ni tagag pagtagad, mga sukit ng paminaw. Unya, do not change of leadership dito sa Senate. Ato sang tagag pagtagad names. Katutuang gisultehan man si Chis Escudero nga naami number 15, number mga higala, aron nga ma-oust ka as Senate President. O na-ousted yun sa kagahapon, o gipapanumpa sa mahigalang Chis Escudero, nagbaylo sila. Chis out, Tito in. So mo ni ang nitabo sa Senate kagahapon unya ato paminawon ang ilang mga speeches. Okay, go ahead names. Kaning pagpanumpa sa nila. Ato sa papanumpaon kadali si Tito Soto, gipapanumpa sa Chis Escudero. Ato lang ning chronology of events kasamang names. Sugod sa papanumpa katutuan kang Tito Soto kanay. Sige. Si Chis may nagpapanumpa ni Tito Soto. Audio. Sige, audio sa.
Okay, gamay lang kay mga kagalaan ha. Atong tan-aw niya ang ilang mga speeches kay dunay mga pasingit sa dito gamay. Kung imong bantayan do na mahigalay mga unod dito nga angay tagaag pagtagad sab. Okay, sige. Atong tagaag pagtagad mga kagalaan ha. Na okay ba ang audio ni dong? Sige, kadai lang kani. Sige. Ready na ang audio? Sige, gamay lang ha. Ato tagag pagtagad mga sukit tig Paminaw. Unsa man walay audio kini ni ang okay? Ato sang tagag pagtagad mahigala. Mao ni ang hitabo. Paspasa oy. Giundang mahigalang Marcolita ang investigation kay mag alas 3 na. So kung mag alas 3 na mahigala magsesyon na ang Senate. Doon na ray mga plano mga kagilan. Mo na ang murag shocking kay mga panghitabo kagahapon perting paspasa, no? Okay. So kini ni ang atong tagag pagtagad mga higala. Atong balikan. Og at least dunay statementship sad nga gipakita ang atong mga senador kagahapong adlaw mga sukid tig Paminaw. Unya mao ni ang nahitabo una kini ni ang ato lang ipasunod kinsa may human ani pagpanumpa kinsa may unang may speech. Ipasunod ta lang para ato maanalisar mga higala, no? Okay. Naay audio? Sige. Unsa man ang audio ani? Okay. Gamay lang kayo mga kagilaan ha. Walay audio ni sa dong? Dili makontong audio, gamay lang kayo mga sukit tig Paminaw para maklaro tani, no? Onya dito sa Senate mga higala gikuditan nas Chis Escudero o gunya ilang gibutuhan may higala si Tito Soto o dunay 15 ka mga senators nga ni suportan niya. Nabatay mga pictures aning 15 ka mga senators? Okay, ato nang ipakuan ko no. Gamay lang kayo may higala ha. Murag doon narata sa atong po sa DYHP. Kining mga senators mahigala. Dano ito yung mga ngandri. Kining mo la. So mo ni ang mga ni-support. Atol mahigala sa pag-aos ni Chis Escudero. O may suporta nga ibutang si Tito Soto as president. So nagbuwag ang mga kaitano aning mga hisgutanan day. Unas Tito Soto, Bam Aquino, Senator Pia Cayetano, JB Ejercito, Win Gatchalian, Risa Hontiveros, Ping Lacson, Lito Lapid, Senator Loren Ligarda, Kiko Pangilinan, Rafi Tulfo, Erwin Tulfo, Senator Mark Villar, Senator Camille Villar o Senator Migs Subiri. Straight to the point. Oni ang 15 nga ni suporta sa leadership ni Tito Soto. Ang question kung lahi man yung dagan ron, panalitan kung i-file kini ha. Ang direksyon sa leadership unsa may mga implications ani? Ang flood control project unsay target? Labi na og pulihan nas Marcolita as Senate Blue Ribbon Committee kinsay targeton sa flood control project. Ang target ba ipadayon kining maong investigasyon nga gisugdan ni Marcolita or mo tipas mahigala? Depende na. So ato nang sundan. Ikaduha, kung panalitan mag-impeachment by next year. Kini lain nga implication day. Because the impeachment mahigala against Sara Duterte can be filed again by February of next year kung atong i-follow na ang gisulti Supreme Court. Okay, so okay naman to Supreme Court. Now, kung i-refile ang impeachment, pwede ba? After 1 year, yes, pwede. Unsa may mahitabo under the leadership of Tito Soto. So tuloy-tuloy na, pinaspasay na. Nya, sunod nga question, kining 15 ka mga senador, mapunan ka ni because kining 15 ka senador not enough to convict Sara. Why? Because kinahanglag 16. Kay 3/4 man mahigala mo convict. Ang sa pikas kinahanglag siyam. Siyam lang ang gikinahanglan aron nga maabsulto. Daghay mga implications sa neto i-discuss ha. Apas dili pa tong ipadayon sa ang speeches nila o katong pagpanumpa sa din ang speech Tito Soto atong paminawon niya speech ni Chis Escudero. Okay, sige dong. Please raise your right hand and repeat after me. I, please state your name. I, Vicente C. Soto III, Having been elected to the position of Senate President, having been elected to the position of Senate President, do hereby solemnly swear do hereby solemnly swear that I will well and faithfully discharge, that I will well and faithfully discharge, to the best of my ability, to the best of my ability, the duties of my present position, the duties of my present position, and of all others I may hereafter hold, and of all others I may hereafter hold, under the Republic of the Philippines, under the Republic of the Philippines, that I will support and defend the Constitution of the Philippines, that I will
support, and defend the Constitution of the Philippines. that I will obey the laws, That I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities, decrees promulgated by the duly constituted authorities, and maintain true faith and allegiance and maintain true faith and allegiance to the Republic of the Philippines, to the Republic of the Philippines, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation without mental reservation or purpose of evasion. or purpose of evasion. So help me God. So help me God. Congratulations, citizen. Okay. Sige, freeze. Freeze ha. At least ang Senate, ang nakabinta Senate, pagpakita og statemanship sa mga senators. With due respect nila mga higala. Kay karon si Tito Soto ikatulo ni nga Senate President under the Marcos administration. Straight to the point. Ikatulo. Sige nga puli-puli. Primero si Mig Subiri mga higala mo president. Gipulihan sang Chis Escudero. Naog siya, pulihan sang Chis Escudero. Karon si Chis Escudero sa 19th Congress, napadayon sa 20th Congress, but gipulihan sa karon ni Tito Soto. So ang statemanship sa usa ka senador na agad ipabilin day. Bahala og magsakit imong dughan, sama ni Mig Subiri gipulihan sang Chis, magsakit imong dughan sports lang. Ipakita ang statemanship. Karon si Chis Escudero, medyo masakit iyang dughan, but sports lang. Naog, matod pa mahigala, at least, wa na'y daghan kyaw-kyaw, wa na'y daghan problema mahigala, ang transition is very smooth, kay pas-pas naman, okay naman. Si Chis isugot na, pagkabuntag, nga manaog na siya, sa iyang pwesto mo ito nga, wa na sila magbutuhay pag yun. Wa na'y gubot, kay pag-ingon na ami number, i-aus ka, okay. Wala na'y daghang, So, pas-pas kayo mga higala, hatag sa leadership, transition, okay kayo. Tanaw na ko kini sa senador, lagi magsilbis guyin, ani? Kay, kining mga senador, masakitan mga higala, pero okay lang. Kanang inig-voting, kabantay mo, inig-voting, panalitan ko na napay nahitabo nga voting, si Tito Soto mabutar ni Chis, si Chis mabutar ni Tito Soto, maunay tradisyon sa Senate, no? Nani man po pwede diha og magpaugat ka, hindi ka manaog sa matong usa. Ato lang niya katawa mga sukintig paminaw, ha? Now, so muna ni. So, ato paminaw ang mga speeches. Unahon ta sa si Tito Soto nga mo'y bagong Senate President. Siya may una sa niya may speech niya, no? Paminaw na to, niya sunod to Chis Escudero, kay doon na to yung mga lahi sa tong banat ni Chis Gamay, mga higala, no? Medyo okay na to yung speech, pero doon na po to yung mga witik ginagmay. Unsa man ang ginagmaya nga witik, atong tagag-pagtagad. Unahon ta si Tito Soto sa pagpaminaw, mga higala. Okay? 1 minute suspension. Yes, Mr. President. Sige lang ka suspension gihapon. Mr. President, I'd like to recognize now the acceptance speech of our Honorable Senate President, no other than Vicente C. Soto III. Mr. President, I move to recognize. Is there any objection? Hearing none, the Senate President, Vicente Soto III, is recognized. Okay. Freeze gamay. Thank you. Freeze gamay dong. Ako i-explain gamay ha, kay aron nga ma-familiarize la ang ato mga listeners sa Senate, kay usay ko nalibog sa day nganong ingon si Tito Soto may president, nganong si Lacson may nilingkod dito sa taas. Okay, tubag. Si Lacson mao'y mulingkod because siya may Senate pro tempore. No? Kung manaog ang Senate President absent or panalitan mi dunay lakaw or dunay muhatag sa speech, munaog siya mga higala sa iyang gilingkuran dito, mupuli ang second in command. Second in command karon Lacson. So muna naa diha. Ako na explain ha kay malibog uban nga. No sa panahon ni Lacson lagi mo nilingkod. Siya puli ni Jinggoy. Okay. So ang si Chis gipulihan ni Tito Soto, si Jinggoy is si pro tempore gipulihan ni Lacson. Si Joel Villanueva is majority leader gipulihan ni Mig Subiri. So manin hitabo karon. Gitawag mahigala si gi-recognize si Tito Soto ni Mig Subiri nga mo'y bag-o nga Senate majority leader o gi-recognize siya ni Ping Lacson. Mo nang hatag siya sa iyang acceptance speech. Okay, go names. Philippians chapter 2, verses 3 to 4, quotes, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interests,
but each of you to the interests of the others. End of quote. Mr. President, I am deeply humbled and sincerely grateful to the Almighty Father, also to the Senate President, Francis G. Escudero, who administered my oath today, and to you, my esteemed colleagues, who reposed your trust and confidence in me and in my capability to again lead this august chamber at this crucial and challenging time. Our people are enraged of corruption, corruption that is now seen, heard, and felt by the Filipinos more than ever. The failed flood control projects that's supposed to protect the lives, livelihood, and properties of our countrymen, the dilapidated classrooms for our students, and the lack of quality farm-to-market roads to aid our farmers, all are engulfed in corruption, hindering the progress of the nation as a whole. In 2018, the Senate, when I was Senate President, firmly stood in its ground, opposing the unconstitutional realignments made in the 2019 budget after the Bicameral Conference Committee report was ratified. These realignments, amounting to 75 billion pesos, were vetoed by then-President Duterte in accordance to the Senate's appeal and findings. Also, the funding of the free tertiary education, which triggered the law of Senator Bam Aquino and the others, is the result of the strict scrutiny of the budget by Senator Pampilo Lacson, where he found some floating budget amounting to 8.3 billion pesos in 2017. Mr. President, corruption is now perceived by our people to be in the whole of government. But with the political will of those in position, and together with the vigilance and clamor from the public, we can fight this and bring transparency and true accountability that our nation deserves. You have gifted me with the honor of being your Senate President the second time around. To reiterate my statement from my previous election, I did not become your superior. I am simply a presider of your session. I am your listener, your advisor, if you so desire, your enabler for anything within my power to do so. I am primus inter pares, or first among equals, but among equals. In 1 Peter chapter 5, verses 2 and 3, and I quote, "Be shepherds of God's flock that is under your care, watching over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve, not lording it over those entrusted to you, but by being examples of the flock." End of quote. So as I said before, I will do everything in my capacity to ensure that this Senate will remain cooperative, but independent, balanced, transparent, and sincere. Thus, I am guided by Proverbs 3, "In everything you do, put God first, and He will direct you and crown your efforts with success." Allow me to also thank my family, especially my wife Helen, for her unconditional love and unwavering support. Dala ko po ang aral mula sa aking mga magulang at mga ninuno na nauna rito magsilbi sa bayan dito sa Senado. Maraming salamat sa Panginoon Diyos at dasal ko ang patuloy niyang proteksyon at gabay sa ating institusyon at sa ating bansa. Thank you very much, Mr. President.
Thanks. Okay, si Tito Soto may nihatag og speech, may galas. So ninaog si Tito Soto gikan sa rostrum, miipon sa mga senators, iyang mga fellow senators, minaog siya aron mo deliver sa iyang speech. So ang nipuli dito ang Senate pro tempore leader nga si Senator Ping Lacson. Kanang rostro mahigala mao na ang presiding officer's chair nga medyo elevated siya as compared to other senators to symbolize authority as the presiding officer. Abantay mo? Nga nang taas ang kwan. Mura na ba sa korte ba nga ang judge elevated siya. Ang iyang lingkuranan elevated siya as compared sa mga abogado nga tuwa sa ubos. Labi na itong akusado nga tuwa sa ubos. Nga naman, ang symbol of authority. Symbol of authority na mga kaigalaan. So, ninaog si Tito Soto, parihalagyan po na bisag Vice Governor ka Enriquin, Vice Governor ka, munaog ka, mo sponsor ka og imong resolution or ordinance, munaog ka sa rostrum. Pulihan ka sa sunod nga board member nga pinaka ang kisay pro tempore, may mupuli nimo. So mo na hitabo okay? So ang speech si Tito Soto dunay tulo ka mga verses sa Bible nga iyang gikot. Tulo ba in the RB? Tulo ka verses Akong gitimanan tulo ka verses or tulo ka verses. O iyang gi-invoke mahigala ang Ginoo. Tan-aw na to mahigala ang iyang sincerity sa iyang pag-lead ug unsay direksyon sa Senate, mga sukid tigpaminaw. Human sa speech ni Tito Soto, nikot siya mahigala og tulo ka mga verses sa Biblia. And I hope makaigalaan nga sincero siya ining iyang liderato sa Senate atong taga-agi gayon, no? Atong taga-agi gayon, atong tagaan mahigalag atong i-evaluate, atong panid-an ang mga lihok, ang mga lakang sa Senado. Lakip na mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee. Siya ilan namang liderato ron mga kaigalaan, so gipangilisan ning mga dunay mga ranggo din atong panidan. Willing ta mahigalang muhatag og kahigayunan unsa, pero atong panidan unsay direksyon makita nato na. So ning mga tungura atong paminawon sa si Senator Chis Escudero kay duna pud siya mahigalay gibuhian nga mga statements. Okay, go names. Mr. Senate President, nais ko lamang po magbigay ng maikling manifestasyon. Nais ko pong magpasalamat sa mga kapwa ko miyembro ng Senado na nagbigay po ng tiwala sa akin sa 19th at saka 20th Congress. Nais ko din po magpasalamat sa mga opisyal at kawani ng Senado. Karangalan ko po na pagsilbihan kayo at manilbihan kasama kayo nitong nagdaang taon. I serve at the pleasure, Mr. President, of the majority and understand and respect the decision of the majority of my colleagues. I hold no grudges. I hold no ill feelings. I congratulate Senator Vicente Tito Soto III on his election as Senate President, and I wish you well, Mr. Senate President. Nandito lamang po ako bilang ordinaryong miyembro para pagsilbihan at paglingkuran kayo sa anumang kapasidad na pwede at kaya ko bilang bahagi ng Senadong ito. During my tenure, Mr. President, the Senate did not shy away from confronting the difficult questions facing our nation. We passed a record number of laws that helped uplift the lives of our countrymen. We conducted hearings that unearthed corruption on a scale rarely seen before. And in doing so, we remind the public that accountability is not a mere empty rhetoric, but a duty that we must uphold. Maski na papano, sa ilalim po ng aking panunungkulan at sa pangunguna ni Congressman Rodante Marcoleta, may ilang bagay po tayong nakamit at nagawa. Nakapagsalita na ng bombo kaninang umaga si Congressman Toby Chanco at nabanggit lahat ng nais niyang sabihin hindi nasabi sa kabilang kamera. Nasabi na rin po, Ginoong Pangulo, ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldico sa pamamagitan ng paghihiring kanina pong hapon. And as a final act earlier, Mr. President, I signed upon the request of Congressman Marcoleta the contempt order of Assistant District Engineer Bryce Hernandez, putting him under detention already here in the Senate. Mr. President, I am proud of what the Senate has accomplished together, and I trust that the spirit of transparency and courage that have been displayed by this chamber will be sustained. Sana po, mapagpatuloy natin to.
Let justice and the rule of law be done and followed, though the heavens may fall. Thank you again, Mr. President, and please accept once again my warmest congratulations. Congratulations, Mr. Senate President. Thank you, Mr. Straight to the point. Okay, standby. Freeze ha. So si Cheese Escudero mahigala nagpasalamat og no grudges siya matud pa niya apan iyang gisingit nga during his tenure dunay daghang nahimo ang Senado. During his tenure dunay hearings nga maoy naka-unearth maoy paukab ha mao mahigalay ukay o hawas niining mga expose no sa corruption mga sukin tigpaminaw kay atol man sa tenure kining investigation sa flood control og atol sa iyang tenure matod pa niya mahigala nakasulti na gyud si Tubi Tiangco, Congressman Tubi Tiangco nga mga butang nga lisod niyang isulti dito sa ubos balay balauranan apan nasulti na diri mahigala sa Senate pinagi sa Senate Blue Ribbon Committee nga gi-lead ni Senator Dante Marcolita. Ikaduhan nanganla na ang lisod kayo mahigalang malitok nga pangan Saldico og Martin Romualdez. Ikatulo nakasign siya og contempt order ni District Engineer Bryce Hernandez katong engineer mahigala nga kauban mahigalang Alcantara nga nanood makigalan sa casino napildig tag 300 million pesos nindot pa mahigalag mga rilo mga patik Philips nga mga rilo o uban pang mga luho mga higala nga mga gamit. Straight to the point. Isip mga DPWH District Engineers purbida mga sugit tigpaminaw. Sumunod gingon Cheese nga nakabuylo na ang investigation ni Senator Marcolita o hinaut unta nga mapadayon kini mga sukin tigpaminaw. Sa mo ni ang pangutanan dako under the leadership of Tito Soto og padayonon ba ni og under sa leadership unya mahigala ni Ping Lacson sa Blue Ribbon Committee. Pero atong gi-evaluate ha kay ang pirmirong nang lawtaw nga mga ngaan ang kang Ping Lacson o kang Risa Hontiveros nga may muda sa Senate Blue Ribbon Committee. Atong isgutan nagdugang mahigala pasdili pa ato paminawon ang dugang speech mga kaigalaan ni Senator Alan Peter Cayetano. Iandam ng speech si Cayetano dahong o kini nga portion ito ginato may gala sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Mga timailahan nga kadunay daghang mga tuksin sa mong lawas maong dili ka regular nga makapagawas sa mong hugaw dugay kang mahilisan magbutod ang imong tiyan. Makasinati sa insomnia kanunay nga magsakit ang ulo panakit sa kalawasan ulo talutahan dili hamis ang kutis poor memory excess weight chronic respiratory or sinus problems ug ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga kana mga tuksin sa mong lawas aron maangkon ang maayong panglawas. Inom matagadlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Ato tagag pagtagad may gala ang speech ni Senator Alan Peter Cayetano. Peter Cayetano is recognized. Thank you, Mr. President. Mr. President, I was with former Senate President Escudero 60 minutes before we had to start the session. And then I intently listened to the prayer of our now Senate President Tito Soto. And it warms my heart that the two gentlemen and us who support them individually and collectively as a Senate can truly say, and even Brother Robin, kasi po si Propetang Jeremiah ay propeta sa Hudyo, Muslim at Kristiyano, we can truly say the warmness in our heart na pag sinabing, for I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in a future, is true for all of us. I saw the hope, I saw the humility, I saw the passion in the prayer of Senate President Soto, but I also saw the compassion, the sincerity, the humility of Senate President Escudero in stepping down. So now the heartbreak is that we as a Senate have to really surrender to God how we will find a solution for the massive corruption that is happening in our country at a time where the trust to our government institutions and leader may be at its lowest. Every time we think it is the worst time, something even worse comes. My hope is this. Usually, permanent ang politics, yung change temporary. I hope together we can find a way na maging permanent yung change or true transformation at temporary yung politics.
It's funny, Mr. President, kasi the day after the Senate President took office, yun yung massive rally ng ating mga kapatid for unity in the nation. So I can claim that nagsimula yung Senate presidency ni Senate President Escudero ng panahon ng isang Sara D. or the Vice President Sara Duterte. This morning, we heard another Sara D. Sara Diskaya, and that ended naman his Senate President. So, sarado na po ang term ni Senate President Escudero. Pero, nagbubukas pa lang ang linaw, and I do not say na yung sinabi ni Sara Diskaya kanina is gospel truth. I know there's a lot of truth there. Marami pang truth ang lalabas. So I just want to, in congratulating Senator Soto, Senator Lacson, Senator Migs, all of our colleagues, I would like to manifest that I'll probably remain in the minority, but I look forward to working with you, whether we agree or disagree, because the country needs the Senate now more than ever. And my only regret naman or heartbreak is that Senator Villanueva and Senator Escudero was not able to fully vent the issues against them, precisely because every time they wanted to, they thought of the Senate. Having said that, they will have all the time and opportunity now, and the Senate always finds a way that even if its members disagree, we move forward as an institution that loves God and loves our country. So for the capacity, in my capacity, in different capacities of the committees I have held, I'd like to thank everyone for that opportunity also. Again, Senate President, welcome back and congratulations. Okay, freeze. Thank you, Senator. Standby mahigala atong padayonon paghisgot ni kanong tutuod. So ang gipilian si Lacson or Risa, no? Okay, para sa Senate Blue Ribbon Committee day, no? Mo ni ang nahitabo mga kaigilan. Unsay dugang mga implication?